Dali alag gini imong ligid. Dito li. Bigit? Oh. Ah. Gaya ng ginagay niya. Masang din eh. Lagi ka niya. Pag gusto lang gini nakasulat diri. Hindi. Pinagugaya. Buwan na kayo. Taot. Ano ni. Wala tayo pa. Ha? Kaawak. Kapag gani kay bagong kuan. Mo man yung ngalan. Ano na? Di ba interior? Oh, likod doon? Sige kayo na hindi ko nakuha. Hindi ko minaw. Asa tayo ligid? Oh, gilid. Kapangayo ka nang interior. Oh, ma, interior ano? Ano pa ni Mao? Ito mo sa. Paak naman gani sa kiniliki na ning kwan. Kilid ba? Niliki. Puro paak na. Yung ayos ang. Siya na rin. Paano? Yan ang ning kwan. Ito ito. Ha? Ito ang interior. Ang ngayon ka na ako kuan. Sub. O ka na ba? Ang kani. Mo na om. Magpapanday na. Dako Wala. mga tulog ko puslot. Ya karon awa na putol na kon. Naputol na yan. Bukit anong kuha na? Tumulis likit po boss. Kira na yung rubber damper? Inang rubber damper ba? Kira na. Napakipag ko. Kay og madunot, ilisi na lang pero okay ra. Ano naman siya? Ni-flat na ba? Gisa na na. Ano? Gisa na siya. Dapat na. Hmm? Sa. Wala akong kuha. Di pa man na. Kaya nga? Kato yung kuan sinag litrito kay napud-pud na yun. Wala na ni. Anak, purma naman. Okay.
Kira? Kira.